Never love again. 82 anyos wa na gyud si Nanay Maminyo human nga namatay ang iyang uyab last 1961. Kabalo mo kung ano, lantawon nato. Ako si Caridad Lusing, taga Jimenez, Misamis Occidental. 20 anyos si Nanay Caridad, nagkauyab sila ni Maximino 24 anyos, usa ka sinaligan nga foreman sa road construction. Nagkauyab sila usa ka tuig, apan sa wala hingsayran nga kapalaran, iyang uyab namatay. Ang labay sa pila ka adlaw, dito na ibalaan nga si Nanay Caridad gihimo di ay siyang bank book beneficiary sa iyang uyab nga nagkantidad og 50,000 pesos. Sa ilang panahon ang 7 kilos nga bugas piso ra ang kantidad, so ang 50,000 pesos grabe na kayo na kadako nga kwarta. Dilak in taon ang ginikanan sa lalaki kay dili nila maklaim ang kwarta. Giwithdraw ni Nanay ang kwarta ug iya kining gihatag sa ginikanan sa iyang uyab ug gihatagan siya og bahin. Didto iyang na-realize nga tinuod gyud di ay ang gugma sa iyang uyab. Abog na siya karon pero dili mawala sa akong kasing-kasing o huna-huna. Di gyud malimtan ni Nanay ang tinuod ug talagsaon nga gugma nga gipakita sa iyang uyab. Masakit ang akong kasing-kasing kung ang ihang ngalan akong madunggan. Nagpabilin gyud sa iyang hunahuna ug kasing-kasing ang maong panghitabo. Never love again. More than that, dili na to kalimtan nga ang hilabihan nga gugma nga gipakita ni Kristo sa Kalbaryo sa krus, magpabilin gyud sa hunahuna ug kasing-kasing sa mga katawhan hangtod sa kahangturan.